gisaulog na to ang solemnidad karon ni San Pedro ug ni San Pablo, ang mga haligi sa simbahang Katoliko. Atong gihandom sila tungod kay kining maong mga apostoles importante kaayo sa kinabuhi sa simbahan. Unas tanan si San Pedro, kinsa ginganlag Simon giusab sa pagka Pedro, kay siya day mahimong patukuranan sa simbahan. Mao nga sa Mateo 16:8, ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, Pedro, tukuron ko ang akong simbahan. Unya gawas pa ni ana, siya ang gitagaan og yawi siging harian sa langit. Ihatag ko kanimo ang mga yawi siging harian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili didto sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot didto sa langit. Kining maong gahom, mao kini ang gihuptan sa Santo Papa. Salit ang Santo Papa ang sumusunod man ni San Pedro. Diha sa iyang pagdumala sa simbahan, gitagaan siya sa Ginoo nining gahom, yawi. Sa Isaias 22:22 nga ang taga-agyawi mahimo siyang pangulo ug amahan sa panimalay. Entonces, sa paghatag sa atong Ginoo sa yawi o otoridad, nahimo siyang magdumala pod sa simbahan nga mao panimalay sa Dios, 1 Timoteo 3:15, ug siya ang magdumala sa katauhan, San Juan 21:15-17, at imana ako mga karnero. Sa sama paagi si San Pablo usab, siya ang maisugong magwawali sa ebanghelyo sa kamatuoran. Nihimo siya tulo ka dagkong missionary journeys, o sa katapusan niabot sila dito sa Roma, sama ni San Pedro, ug dito sila gimartir. Usa kini ka kamaturan mga igsoon nga si San Pedro ug San Pablo kauban gyud sa simbahang Katoliko, kay hangtod karon naghandom kita gani ang lubong ni San Pedro mao kana karon ang nahimong sentro diha sa St. Peter's Basilica diha sa Roma. Mao nga mga igsoon ang itang mamalandong nga ang sinugdanan gyud ay sa simbahan nga gitukod ni Kristo diha sa mga apostoles, gisilyuhan usab sa dugo ni San Pedro ug San Pablo kinsa nagamatay gipang martir dito sa Roma. God bless.